Maingudto sa tanan, maingudto sa taga-Kapa o sa anti-Kapa. Ako din gibalik ang video kay wala kay nako natarong og explaining bahin aning Rima Livelihood Foundation Incorporated. Kani diayng Rima Livelihood Foundation Incorporated mao ni ang requirement sa Kapa, kay ang Kapa nagkinahanglan man siya og kanang naay musalo sa iyang ministry. Kinahanglan na ay muangkon nga ministry siya para ma-prove dito sa korte nga legit siya, ganun tinuod siya nga religious group or ministry ang Kapa. So isa ni sa requirement kaning Rima Livelihood Foundation Incorporated sa ato pong source nga intelligence. Dili ko mamutbuta kay tinuod niya kung istorya na ko'y source nga maingon nga dako og laban ang Kapa ni og legit lang ni ang Rima Livelihood Foundation Incorporated. Muna dayon atong hisgutan ning uban nga wala kay natin explain. Sila ang kanidi ay nag-file tungod sa ilang gi-file sa SEC. Na-interview si Chairman Aquino, ang chairman sa SEC. Mura siya og nakulbaan interview ni Ted Filon kay naaday mag-file anak nga complaint or against sa iya. Sa napaminawan lang ako, medyo nakulbaan siya sa akong opinion tungod atong kanang naglaban sa Kapa. Kaning Rima Livelihood Foundation Incorporated or siya international ni siya. Lahi pod to ang isa katong federal tribal governor. Lahi pod tong nga ang lahi pod to siya nga nagtabang sa Kapa. So duha na kabuok. So dili gyapon nato niya siguro nga maundang gyud ang Kapa. Bisag nabal-an na ito nga dili musugot ang atong mahal nga presidente. Ipadayon ang Kapa. Isa po sa giingon sa akong source nga humana daw ni gidula na ni dito sa ibabaw. Murag gidrama na lang ni karon nahibal-an na daan sa resulta ni. So dili pa kasiguro kung mawala ba gyud ang Kapa or mabalik na siya. Bahin na itong 3 billion. Ako ni siyang balikon kay inahimo ni siyang yaga-yaga kay nagbutang ko og picture sa naitaw nga para sa niya. May mali nga paglibang o tama nga paglibang. Ang gibayad ay sa Rima 60 million. Tininuod ni siya 60 million ang ilang gibayad dito sa Supreme Court nga para lang ma-file to nga kaso. Hindi filing pay to siya nga para masang-at to nga kaso para sa SEC, para i-impeach po ang chairman sa SEC. Muna nga kung imong una-unaon magbayad ka sila og 60 million kung wala ni kalaban-laban nga ang ilahang gipasa, ang ilahang gi-claim. Sa ako pong source ngayon kung mapildi gyud ang Kapa sa kaso, ma-prove gyud nga
scam ang kapa. Nag-ingon ko kung source nga pulis man to siya. Naghulat na lang sila og memorandum nga umabot ang memorandum nga ipaaresto na. Apil gid daw ang kuan kanang manager paingon sa clerk o mga empleyado tanan sa kapa wala labot ang gadunit. Apil ang clerk ipaaresto na ana daw sila listahan ana sa ilang arestohon according sa akong kuan source. So kana lang arestohon sila kung ma-prove kung mapildi sila sa kaso. Ito. Mura to kung giklaro para ma-update ta mo permi i-click ninyo ang subscribe sa akong channel. Akong trohon kani nga vlog dili ni siya binutbot tinuod ni. Daghang salamat.